Ang buwan sa Agosto gihandom nga buwan ng wika. Paghatag og bilis sa atong wikang pambansa nga mao ang Pilipino. Sa maong nga buwan sagad gihatagan sa pagbili ang atong kaugalingon ni ay usa ka batanong mga awit sa lalawigan sa Leyte nga mas hilig mutagik og cover song sa mga Bisaya o mga original Filipino music. Kinsa kini siya atong ilailahon pinagi sa report ni Fee Marie Dumao. Pipila lang kini sa mga kantang Bisaya nga sagada na sa social media page ni Maria Cari Batikan nga taga Albuera, Leyte. Si Batikan itugan sa GMA TV Balitang Bisdak nga sa pagsugod niyag pagsalmot sa mga singing contest, mga Bisaya ug OPM sagad iyang kantahon. Alang kaniya mas daghan ang matandog kun atong kaugalingong kanta ang iyang awiton. Ganasan ko mag-cover og mga Visayan songs para sa atong mga oldies or mga katigulangan, kay aron ang range sa kanta dili lang kay para lang sa mga binatanon kundi para sa tanan. Usa-usab kini sa rason ganing bag-uhay lang nahimo siya nga paborito sa mga overseas Filipino workers. Usa siya sa top 5 sa bag-uhayng nahuman nga online singing contest nga gipaluyuhan sa mga OFW ug sa kagamhanan sa Albuera, Leyte. Hangtod nga gipa-online concert pa siya sa mga OFW, diin 70% sa mga kanta Bisaya ug OPM. Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa isang mabahong isla. Motuo jud kada so pagka grade 4 pod nako, nagsugod na sad kog kanta mga Bisayan songs sa school. Ugwa nato palabya ang paghangyo kang Batikan sa pagkanta sa mga nabantog nga Bisaya ug Tagalog nga musika. Waray tinik ang lagong sa subong na agbong dili kini aho jaga tuwaa hala pinapupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo at sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa iyo. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Fee Marie Dumabok. Balitang Bisdak.